Kalibangunan ako eh. Hingi daw ding naitawa uwawa ra maskitan. Ningaw yun. Ari na ko ipabuhagay. Ang nag-utot-utot pa kong pagbahay. Gawas yung tubol. Ngilo sa tabi. Daliar gawas tubol. Patay. Loh. Cak patag ni na may babae da no. Mura magnay katabi sa cellphone. Patay. Murag ta siguro ni kaaway sa cellphone ay. Basi gabuwag siguro si uyab. Hindi kaaway ba? Timing kaya jaro sa dia. Ako mo sa dia. Pagawson taning atong malupit nga diskarte. Nawala karo. Arong bitaw babe, oy nga din man jud ka makasibot diri babe. Kanina ra kong pinaabot nimo ha. Sa imo ra kong gipalaom di ay perti pa nimong pasalig nako. Samang ka babe oy. Ari ako ba? Magpaabot ko nimo diri. Di ko mo lang di ka maabot ha. Samang ka babe oy. I miss. Ay. Kisa man imong katabi, miss. Ako lagi uyab lagi oy, nagsabot mi diri mi guba nga. Pag-abot mi himan wa ko niya gisipot. Ganina ra kong pinaabot niya jud. Sa ato pa nakigipaabot. Nya wa siya maabot. Wala. Ay, nya ako naabot, ako na lang. Dali agud nimo gud kahangin sa nimo oy. Di na unsa. Tutoke ang akong ka mestizo. Oh. Ang mistiso gamay kung may tapad. Di, kita. Na kayo yab. Na. Pero kasabot mo, wag ka to nga ha. Oh, wow, gito nga lagi. Di siya krusanada diha nimo, pero ako krusanada ko diha nimo. Ina na din amigo. Oo. Magsabot na dili Oo. tungahon. Nya nagsabot mo, wa siya maabot, ako naabot, but pasabot. Kita dun duha compatible ba? Kita may nag-abot. Yeah. Kamao jud kami go, I believe ba? Kamao jud kami go da. Nya. Okay ra nimo miss nga. Ikaw dahon ug ako ud. O nga naman, unsa may kuha na ng ano mo pinag-ing sa dahon ug sa od. Kay ako, o ika dahon no, ako ud. Oh. Kamang-kamangon ti kanya pakpaakon. Kami go. Ay. Gabi mga istorya amigo, ay makadani jud kami go. Daghan siguro kag uyab no. Wa jud koy uyab miss, abin mo miss. Ako himilion kong babae. Himili. Pero suka nakita tika. Patay. Ning tibok man akong kasing-kasing. Ano mo? Nagkanaan eh. Ay sobra pa. Gabi ay sus. Bitamis ko sa Tagalog pa. Hindi ako mayaman para bilhin ko ang kahapon. Pero handa akong utangin ang ngayon. Makasama ka lang buong maghapon. Grabe yan, mandagi po yan. Migo ba yan? Sus. Kaya na tali mo, Migo. Ay da, di na kumutuon ng mga inana, oy. Di ka mo to noon sa kaning dagwaya di katuhuan. O di, good. Ako ni ka tagsar jud ko maibog. Pero swerte kay ka nga ika ako naibgan. Nga, maswerte man ko nga wala ko kibaw ko nagtinarong baka or wala nga rin ako. Mao pa gani pag-meet na to, unsa man ako pagkaibaw nga. Wala. Kuan ka. Ika broken hearted. Bro, ako maabot si mo kasing-kasing magmalipayon ka. Unsa man kunin mo pagkaibaw ko nang magmalipayon ko. Oh, siyempre lingaw-lingawon ti ka. Paganahan, palamian. Bastusa. Bastusa kunin mo sa palamian. Palamiag mga istorya ba na unsa Aw ka na ba? Ugaw di kay huna-huna. Naku ano kung nakalitan ako ba kay karon po sugat og laki nga parehas na ginimo nga grabe kay mo. Gwapo. Go slide na kanang grabe kay mo tamis kay dilo ba grabe kay mo istorya ba. Ana mi kuya mo mang kamigo. Nya miga. Kita ra man duha. Ano di kita ra duha? Pwede ba? Say pwede ba? Atong ipagbuhagay ang nag-igit-igit natong kalipay. Pagkaway ayo. Mao di mo mga laki mo mutik advantage. Sus bahala ka diha. Bila paro no way. Nitihan niya uli matunon ako. Gitu.